Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo dito sa nga Gary. Ella, unsa na may desisyon nimo bahin sa kung gisulti nimo? Bisag ka tatong aprado, no? Kwan, gusto lang ko nga mahibaw sa imong tubag dun. Sige. Sige. Okay na. Isugot na ko. Oh, gisugot ako nimo. Kita na? Uyab na ta? Oo. Oy, abdata. Yes! Mao ba? Gisugot na ka? May noon. Mabito nga alipay kay Kupart. Ug tungod sa kong kalipay ron, itreat ka. Ha? Tara, pagilis kay magauntas gawas. Mao ba? Kamo din nagkuyog sa mong best friend? Wa man lang ka mangagda na ako. Babe, ano lang kong pangigigod? Babae na imong best friend. Kisa may dili mangigi, anak. Oh, babae siya, pero promise, di ka ang magsilos niya. O gano'n na kaingon makaana. Basta, may bawar lagi ka. Inigpilailan ako ninyo. Part, si Ila. Babe, si Part Missy, akong best friend. Tomboy day ka? Ano day? Nagay problema sa mga tumboy? Wa man. Nagtuo magod ko babae gid nga pure ang best friend ni Gary. Bisan pa o pure ko nga babae. Di ka naman bahala. Kay loyal ko sa kong amigo. Di ba, Part? Natural. Part, di mo na ko feeling mo iyab. Ha? Nga naman, Part? Basta, mara maglaig taras ba yan, ha? Part, wapamugog ka makailan niya. Pero once nga makailan ka niya, promise, sure ko nga ganahan ka niya. Pero, Part... Part, please. O sorry, gusto na ako na magkasinabot mo duha. Okay? Sige, Kuwait. Nindot na siya. Nya, nindot sining usa. Gary, uso ba nang gikabisihan mo? Nananaw ka ng sing-sing gisihin sa kong kaila pa? Magpalit ka? Oo, kay mag-propose ko na ila. Ella, will you marry me? Babe, sigurado na kita? Wa na piniatrasay. Oh, wala ni atrasay. Sigurado na ko. Kung mauna, yes, I will marry you. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsay magpakasal? Muna kong propose nila, mga magpakasal mi. Mo ba? Sige. Good luck na lang ninyo. Part.
Good luck na lang ninyo. Nga sige magbalik-balik sa kuna-huna gisulti ni Missy. Nakalitan rin ko siya. O handa pangigi. Kaya ba sinugan ito siya nga naimausap kung magninyo na Manila. Pero dili ka na may tabo. Siya lang akong best friend o gisaligan. Mga way mo usap na mo. Babe, okay na ka nga ikaw lang sa'yo makikistorya sa coordinator? Laina sad, babe, uy. Wa may makatabang na akong decide. Sige lang, good. Ani lang. Tawagan ako sa Macy para matabangan ka niya. Di man makontak ako sa Macy. Pila na sa siya kadlaw nga wala magparamdam na ako. Sa makahigikabisihan niya. Di ko nasato na ako sa mukon. Babe, mangatag na tawag ng station card. Babe, Ha? O, unsa to? busy ka sa mong phone. Nag-follow up ko sa akong mga agaw nga gi-invite ako sa kasal. O, sa'yo ito gisulti ni mo? Ingon ko nga maghatag na batas sa mga invitation card. Nakontak na din ni mo si Macy. Nakadol na nga mong kasal. Pero, wag na ko siya makontak. Atuon ako siya sa ila. Wa na ba na siya mag-abang diri dong? Mau ba? Kano sa lang siya ni Hawati? Taon-taon naman to. Mau ba? Sige, salamat eh. Di ko makatog. Di ko mahimutang kung dili may mag-istorya ni Macy. Ay naman ikapart. Ganong di naman di ka makontak. Ganong kalitra mong kakawa. Oh, nganong wa pa magkamatok? Oh, pa? Di ko makatog mo na ni Macy. Dak, nakasabot ko nga nabalag ka kaniya. Ay suod kayo mo. Pero, anak, sa imong gipakitang lihok ning nangaging mga adlaw, wag permi kang wa sa imong hunahuna. Kabala ka na ba yun na ang imong gibate o kamingaw? Ha? Basig nakagusto ka ni Macy. Karoon na lang pa? Kadugay na ng mga amigo? Kung makagusto pa ko, sa una punta. Basig sa una pa ng pagbatia. Pero karon lang nimo na-realize nga wa na siya. Pa? Sakto kas papa. Dugay akong nakagusto ni Macy. Pero walang ko makarealize kay permira siyang na. Nganong mas nagsigi magkugunahuna ni Macy kaysa among umaabot ka kasal na ila. Oh. Hello, babe. Babe, sorry. Ha? Nganong nagsuray mo ka? Bilin ako kayang padayudan ng kasal. Unsa? Ngano man? Dili na ako kayang itago ni mo. Kailangan ako ilain. Unsa? Unya, nag-uul ka? Pa, gimasad ako sa ila.
Og mahal sa nimo si Misa, di ba? Oh, pero wala na siya pa. Mga ako na lang siya kalimtan. Kisa maron. Kadit lang, nana. Hi. Missy? Mangutan na po unta ko nimo kung gimingaw ba ka na ako, pero muraga. Klaro naman ang imong tubag. Diin man ka. Ano, karoon lang ka nibalik. Oh, nagbinabay na lagi ka. Nagpalayo ko. Kaya akong ipangitang akong kaugalingon. Kaysa tinuod lang. Naka-question ko sa akong kaugalingon sugad nga disulti ka nga magpakasal na ka. Huwag ko kasabot sa akong gibati. Mahal ko nimo. Oh. Sultihi ko. Mahal ba sa ko nimo, Missy? Oh, Gary. Mong pagkahibawan ako nga wa madayon ang imong kasal. Nibalik ko. Mahal sa ka, Missy. Please, ayaw na kong biyahig balik. Dili na. Kaya di na kumusugot nga naapay laing makaangkon nimo. I love you, Park. I love you too, Bart. My morning starts to shine with teardrops in my eyes. And here I am alone, starting to realize that my day. Sa kadugay na mong mag-best friend, wag ko mag-expect nga pauli rin mi sa gusa. Karon, kasado na mi. Kontento kay mi sa among relasyon, kay suhito na mi sa batasan sa gusa. Di nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power, Arimen.